Karon adlaw sa Huwebes sa ikaunom nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Makapatingala ug makahupay nga ang mga apostoles sila nga kuyog ni Hesus sa tibuok niyang pagpangalagad sa publiko, nakasaksi sa iyang mga milagro ug nakadungog sa iyang pagwali. Sa kanunay wala makasabot. Kun sila nga nakaila kang Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan, wala makasabot kaniya, dili ikatingala nga ako usab ng limbasog sa pagsabot. Usahay ang mga tawo maghuna-huna nga kun aduna kitay mga pangutana mahitungod sa atong pagtuo unang limbasog pagsabot sa pipila ka punto sa gitudlo sa simbahan, timailhan na nga huyang ang atong pagtuo. Apan dili kinahanglan nga ingon kini niini. Si San Anselmo mihulagway sa pagtuon sa teolohiya nga pagtuo nga nangita aron makasabot. Kung mangutana kita tungod kay misulay kita sa pagdugang sa atong pagsabot, kanang mga pangutana sa tinuod lang, usa kini kapaagi aron malig-on ang atong pagtuo. Sa gihapon, mag-amping kita ug putlion nato ang mga motibo sa atong pagpangutana. Sayon ang paghuhulog sa laang nga mangutana kita mahitungod sa tanang butang aron lang pagpangitag sayop sa mga argumento ug paghatag ug pagduda. Mudangop kita ngadto sa espiritu sa kamatuoran, kansang mga tubag magdala kanato ngadto sa Dios. Pamalandong. Unsa man ang mga pangutana nako mahitungod sa akong gituohan? Panahon sa kalibog, midangop ba ako sa Espiritu Santo, ang espiritu sa kamatuoran aron malamdagan ako? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human niini, mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Didto gikahibalag niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa Punto, nga bag-o pa lang nahiabot gikan sa Italya kauban sa iyang asawa nga si Priscilla tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo. Miduaw kanila si Pablo ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tolda, mitipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang buhat. Kada adlawng igpapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinaguga aron pagkabig sa mga Hudiyo ug sa mga Griego. Pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon pagwali sa maayong balita. Nagmatuod siya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Sa dihang misupak sila ug nagbiay-biay kaniya, iyang giyabyab ang abog sa iyang bisti ug miingon, "Kun dili kamo maluwas, inyo kanang sayop. Wala ako'y labot. Sukad karon muadto ako sa mga dili Hudiyo." Busa iyang gibiyaan sila ug mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudiyo nga ginganlag Tito Justo, nga nagtuo sa Dios, ang iyang balay duol sa sinagoga. Si Crispo nga pangulo sa sinagoga mituo sa Ginoo, lakip ang iyang panimalay, ug daghang mga taga-Korinto nga nakadungog sa maayong balita mituo og gibunyagan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo.
Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakab-ot og kadaugan alang kaniya, ang iyang balaang bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awit sa pagdayig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Sa dili madugay, dili na ako ninyo hikit-an, apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo." Pipila sa iyang mga tinun-an miingon sa ilang mga kauban, "Unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon kanato, sa dili madugay, dili na ako ninyo hikit-an, apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo." Ug siya nag-ingon usab, "Kay muadto man ako sa Amahan." Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon sa dili madugay? Nangutana sila. Wala ta hisabti ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila. Miingon ako, sa dili madugay, dili na ako ninyo hikit-an, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gipanagsultihan? Sultihan ko kamo, maghilak kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.